Hi guys, good morning. Kabanas Mama Julie dia. Good morning, guys. Doy lang screen ni wala masalin ni. Wala timing. Ari ko dari si isang kuan. Kanang garden ni Mama Julie. Hi. Ani sa pusod. Pero mo kasud di mabunga magtani ano ni kana. Kana ingana dabong-dabong. Ani Kana. bisag ari ka bukuha. Sige, sige. Guys, nga kong Mama Julie og mulberry. Wa kani. Kana masanga-sanga. Sige. Kang ipanisok gatus kuan bay adus amang natad. Guys. Mao nay panguanan. Sige, sige. Kuha ko na mga 4 ka sanga ti. Andam ko pamahaw. Mga 4 ka sanga. Ako ra dari. Na guys, mga hakos bunga dari ko ano na ito guri, ate Julie. Mulberry, hanggang na mag hinog. Hala, rangka. Lami ka adyo. Dari ko sa isang garden. Na guys. Na, mani zay puro man di ah. Nakuha na gazay ko dari daghan. Dapod. Sana all. Nagkagingani. Karida di pa na siya kuan guys, totally hinog kay pupuwa pa man. Kay nga rin na itim, mo na siya hinog na jud. Kay guys, sagang kuha. Nagke. Nami dari ba na isang palija grabe, naghanap ba jud bunga. Naghanap bunga guys, ng palija nga ti Julie. Kumplito na palidya ni dyan na ijang sayanganda ni kaningan ni makupa may kamunggan, may limonsito kubasa buti nang narapay ning kamang sugod hala oy kugihan ka adyo mas manguha sa ko dari guys sa dyan ako pang wakwak dari sa dyan pang wakwak dari panguhag mulberry tuwag pa mas bibi. And humana kog ligo guys. Isa do kog ligo. May matos pamati ni sa dutang ligo. Preskos lawas ba? Gusto. Hello, di na guys. Talaga kuha dia. Sabi ni. Ya, ngang kuha. Allah, ano dugangan. Kuha sa kudari. Sungsuong na kudari ko ang Mama Julie. Ng area. Yan guys. Di ana. Dah dapet ya guys. Nah. Ini. Kuan oi dapet. Nah, dia guys. Bunga. Apa nih? Popo apa man? Ini nga ko nih guys. Yan na. Namin sa kay dagke. Dagke bunga. Dagke ba? May ada ri kuan guys ada palija. Dalaghang ko guys ya. Hala pati hilaw-hilaw nakuha na. Pastilan. Pwede na siya guys kana na may item-item. Wala may gid inta tong nga item na. Ang lunot na isang color untang kuan ba. Pwede ni dah. Makatilaw po ta. Ningkan ron guys. Kuha sa ko darig sanga. Kuha ko sanga. Ay arong ako itanong. Hala nang halbong. Asa. Diyan na guys. Diyan na po ko sanga. Ikuha. Ito Ito guys to. Ito ko sanga gikuha. Hana putulon. Putol-putulon na guys. Kana dadag alis siya. Kaya itanong datog dugang. Nangadyo naman may nga na dito puti. So, ang gidugangan karong daghan ang ilumbay datos natad siya rugdi ka buhian masig isa ka puno guys no dali na pala tilaw ko ko dani ron endas nangagi si Kimi at mantahangi patilaw guys dara guys ang tilawan dara guys ang tilawan dam isa tamis. Tamiin. Tamiin guys. Tamiin. Tami. Tamis.
Okay, kaso. Mantanin jo nga. Kunik. Mau tanin jo guys ya. Mamaya ka masadaan. Kay kinilaw na poy. Palidya. Kuan gani ko kinilaw. Pangana mo. Kiblahan mo kay kinilaw ko ba? Kuan ko tinga may. Mahaw tanin jo. Mahaw ta. Ang kalit ni wala tao ka karon ni mailugan. Kay luoy ba sa sing mailugan? Ilugan ako. Ganahan sa sasang silanan. Agata sa una tekin dujanan raman nga. Lampin. Harinahan. Buto pag mes dujanan guys. Nagkatawa-katawa. Hoy, abay. Tugon. Katugon. Yan na guys, si Paazo ng Ate Julie. Yan na guys, madugangan na tong amang malbiri. Itong gidana mong papagabril. Hala, yan na. Thank you, Kajo, Ate Julie. Yan na guys, aralamian naghandris na hinatag ni Mama Julie. Salamat, Kajo, Mama Julie. Gihatag kay yun na ikag sang duster ko na mo kuy apa hatag. Nagkabiuman. Presko ba? Kay ningag lami sina. Presko man Kajo. Presko pamati. Gamay ra pag labon ni. Ato na yan guys kay dali ra labhan pud. Kuan ko dali ra og tingkayat. Pasti. Magbibiratra. Og tingduog ko na dali ra. Saka di pa man pwede kay mabughat pa man. Di pa man pwede kay mabughat pa. Luon. Natugro pa sa dalton na napabuzan. Lagi. Dami si kami rin kay gamay ra ado pero sibo gang na ulat ko. Igo man tang duha. Nice guys, ganahan ko. Kaya magpapalit ko nga ni Ate Julie. Makakita ko. Kay mo dan na ano eh. Dali ra maharot. Uso man yung Nice, ibig ko ganahan ko. uso na po doon ka naman gisinina kay baji ko ba magsinina jud ka. Bitaw nga ni guys ba. Mga sinina Hello pa baji. guys. Ganahan ko kay taas. Pero ni pa. Taas. O ganing nga. Nan say bak-bak pero okay ra pud. Kay best ko ba Buwa magtutulog buwa di buwa dari dari. style. Di haning lutro. Ay mo gotro. Isira na ta mandare di buri ana. Okay, style lang sito. Ay mo gitayan. Ay kira ko ngi pulit dan dari yang kita lagi. Ma'am, pwede ra di ako. Ganahan pagkapakita ng speakers. Ganahan ako guys, ganahan ko kay Pris ko kasos pamati. Titingan na tapos papagabriling uli dani. Sa problema ko. Lili, ang lamig isang kwan guys. Katug. Tug sabi ko pas nanay, to para pa check up. Ano? Tug ron pa siya, behib. Nagbihib in taon. Si Dalto, nagbihib in taon. Sabi hinanak bi, hindi na mata og hapit na sila mahuman. Dara mas kamalik si Dalton guys. Dari mi kay bugnaw. Kasagang hangin ba? Malimut man na to sa last Julie dari sa Miss Gawas. Dari silang kamali. Dari kay hurog-hurog hangin. Tugin tawag batang gamatoy. Pero kang ibutang dapat sa sidlanan to Upok dat magmata. Ito. Intan si Rose Jaslot diyang likod. Nasa mi dari kay hangin. Ngantanin jog tambis. Ni tambis dari dia. Na guys, mangantanin jog tambis. Sinakang CG. Nami kadyo siya. Kuha kadyo Ngantanin jo. Yan na guys, mata na si Dalton. Mata na ikaw, bebe? Mata na baby Dalton. Ligas-gagas sa ikaw, ha? Ligas-gagas sa ikaw, tiya, ha? Laan man yung baby Dalton. Garaan man yung baby Dalton. Dalton? Dalton? Muli na tag-Alicia Dalton? Muli na tag-Alicia? Muli na tag-Alicia? Muli na tag-Alicia? Magbaklay tang duha. Magbaklay na Miss Dalton guys.
Hinahinay. Bakla itong hinahinay. Magbakla itong hinahinay. Muli tagal siya. Ha? Bakla yung hinahinay. No? Ay, sus, mising siya ito bang atubang hangad-hangad ni Tia. Ton. Pahangin sa ha. Kay mong mama ito. Ano, mama na pod. Nanay. Tapos nanay nagpa check up. Bihibra ha. Ha. Bihibra ha. Tubag na ba? Okay? Ha? Oh, lagi. Kan-kaan sa pagtambis ah. Pagkan-kan sa ada nagtambis. Ay, apo ako manila pagmangga. Apo na pud. Uy, to. Nakaisan kapit. Dari juga di. Nakaisan. Kasugo gasig ko be. Bakod. Lala bakod be. Bakod. Bakod. Amo ra jud lipat-lipaton hindi pa ka makadidi no. Kaya oras sudok na ra ba ka? Ha? Hindi hawi dali kay bakod kay mapas na imong nanay ta. Dali. Hapas ta. Dali. Hapas. Ta. Bakod. Kamu ti jagar sa. Pagtiil. Nangama. Nandiyan na tindag sa kagalingan. Tindag sa kagalingan tuhod. Nangama ang tao nagtiil. Tito na mo. Nangama kay mo bakod kuno si Jan. Hapas ta. Dali. Bakod. Bakod kay mga pasta. Dali. Hawid ba? Lalalala. Hindi ko bilang lang bakod. Na. Sumpah kuya wa magadal tuloy pero buyag maningon man tam ni kapin mo. Ang tigat-tigat mo bakod sa gisa. Di lang sa kadaag. Hala gad. Nag-chillax as iton. Si Dalton nag-chillax sa siya guys. Kana sa dua ibi ha. Kana sa dua ha. No. Kana sa no. Lala. Parek-erek pun siya zup. Dok. Pahigda ra siya. Very good. Kaya wa nag-cry, nagpahigda ra. Very good ka adso. Dara guys, dua ra pud siya. Utek-utek pud siya. Ingkatiri nag-edit. Nag-ubladoy-ubladi naman to siya dito. Tapos ingkatiri bi nag-ubladi-ublada ako no. Naghan man na rubber, silicone. Naghan na yung klase. Nga ni guys. To rubber to. Katunaw mo to yung humok. Gahi ni siya siguro. Ay, tuod na sang dila guys. Tuod na sang dila. Nangita na dyan at ngaw. Di na siya. Wa pa mas mother. Tamilak sa disa na. Masa? Dua-dua sagad ka? Dua-dua sagad. Isuro isa ni Mama Julie, si Bibi Dalton, kaya ron taong malingaw. Isuro isa gamang bata. Ha? Nga naman. Nga no? Sakay ka bike? Butan kasi no. Bihibra dyan siya. Imagine, ganyan pang buntag si nanay. Ganyan pang buntag si nanay wadihan. Sa taman karon hapon, alas 5 na. Taliksik pa na ni mo. Buman. May talingsik. Nana guys, taman hapon. Okay ra. Followers guys to Labay. Isa nga na to te. Next vlog. Nag-vlog to siya. Pasar na to. Shout out. Next vlog. Ganahan ka sounds be? Ganahan ka sounds? Hangin sa sound. Ganahan lagi siya. Hurug-hurug hangin. Jack sounds pud. Ikaw manipiling dato mo kunin. Okay na, naglaway. Piling dato day kabi. Nagpiniling na di ay ni. Nagamang baby ay Dalton. Nagpiniling day Dalton. Mutubag ra jud guys. Kuno. Nagpiniling day ka ha. Di na ka din taon guys. Nakagas na yung tao si isang nanay. Kay ba masag nanak ikaw na. Diyan hina-hina di ra kan suso. Nagpap na ko ang kilabot. Panas naman to.
Hala, sup-sup, bi. Mau na lagi. Lasing komedya las sa tutoy. Mau na lagi na. Pila ka ounce? To. To? Sa pagka before sa alas 5 media sa oras. 4:20. Stag sa oras lagi din. Mau na lagi na. Wala oras di kapin. Talagi ba ta Joy? Nah, kuwangan pa gani. Uy, kuwangan magani. Kuwan pa, ang kaluoy, kuwangan. Kuwangan siya. Hindi lang magidayet. Magbugut-but. Di kay Louie. Di aman maglingaw-lingawon. Kay Bawdze sa isang ina, nagkabot. Kita na sila. Gakas, bi!